Nahimong mabulukon ang 11 Biyahedor Festival sa Barangay Talima, Olango Island, Lapu-Lapu City niadtong Miyerkules, August 13. Opisyal nga gilusad ang Biyahedor Festival kansang konsepto nagsentro sa nagunang panginabuhian sa mga kalalakinan sa maong barangay. Ubay-ubay sa mga mananagat sa maong dapit, mobiyahe ngadto sa Palawan gamit ang ilang mga motorbangka aron didto managat. Sulod sa unom ka buwan ngadto sa usa ka tuig silang manginabuhi didto sa Palawan, una pa mobalik sa Olango. Gideklarar nga kampiyon sa Ritual Showdown ang grupo sa mga tisoy ug tisay sa San Roque proper. Kinsa mausab ang nakalangkat sa Best in Choreography ug Best in Group Costume. Samtang sa street dancing, nagkampiyon ang tribo sa mga cute ug choy sa Candagsaw. Ang Best in Andas nakuha sa mga apo ni San Roque gikan sa maampuong baybayanot. Samtang ang nakoronahang Biyahedor Festival Queen 2025 mao si Armana Feb Amit gikan sa tribo sa mga cute ug choy sa Candagsaw.